Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, magpatambag lang ko ninyo, pero dili man ni about sa gugma. Kabahin kini sa kong gibati karon sa kong lawas. Naamang ko'y nag-ingon, nga basin daw o gipabarang ko sa kong ex. Istorya na! Di ba isog kaayo ka? Pwede pa nimong yaw-yaw dito sa dagang tao? Hinamdumi Aldrin ha? Dili pa ko nimo asawa, uyab pa lang ta. Kumakaasta ka? Mura dyan ta og titulado na ganing duha? Ugod sa manay gusto di mo, ha? Malipay ko sa imong gibuhat. Gamay lain ka madaing relasyon. Oh, may pamagbuwag ta. Magbuwag god? Nagtuo ka magpakiluoy ko nimo? Pero ayo pag-expect ha? Nakalimtan ko ning imong gibuhat nako karong adlaw ha? Gipakaulawan ko nimo. Sa paabutan akong bawas nimo. Unsa? Bay, hinukto ka man. Bulag naming Jessa bay. Aw, ngita na puduglain. Aray, Naunsa ka, Aldrin? ma. Sakit kay akong kilid. Unsa? Nga no man di ay na. Ambot gani. Sakit man, uy. Mura gani gitusok-tusok. Pa-check up na lang. Basin og sa kidney na nimo. Ambot ka, ma. Kay sakit mo po akong batang. Basin UTI na. Ambot gani, ma. Hala, basin gibarang kagoy ha? Unsa? Nabuang. Kitsa ba sa may barang na ako? Ay, ambot ning mo. Kitsa may suko si Muha. Suko? Tuon no? Hala. Di ka si Roxanne? Roxanne? Katong ex ni mo? Gipabarang tingali ko niya ay. Kaya ako na ba to siyang gipakauwawan dito sa crossing? Hala, mo na tingali na kuya. Gibarang ka na yung tingali. Unsa? Kuya Totoy og Lola Hubag. Mao kini ang pangayuan ko ninyo og advice karon. Kung anong magsige man og sakit ang akong kilid, ingon man ang akong lower back. Magpingit laki ko kay mura magitusok. Sakto ka ang ilang giingon nga gibarang daw ko. Posible man di ba Kuya Totoy og Lola Hubag? Pero kung si Mama ang pasultihon, basin daw kuno may problema sa kong kidney. Unsa man gyud Kuya Totoy og Lola Hubag? Palihog, tambagi ko ninyo. Magkulat, Aldrin. Maing hapon sa tuang kabisyo nga si Aldrin. Laming hapon. Maadyong hapon pag-usab nimo din hatoy og sa tanang kabisyo nga naminaw karon. Agusya, hello. Aritang Aldrin. Bay, tanggalan na na imo mentalidad bay nga di ka magpa-check up kay wa kay kwarta. Ang kwarta bay mapangitaan man nagpaagi. Kano sa ka magpa-check up kanang di nakakatindog, kanang sakit na kay imong hawak, di ba la? Mao mandong. Kana kay gasakit ang imuhang kilid, gasakit imuhang batang, dako kayo posibilidad nga nakay problema sa imuhang kidneys. So ang una nimong buhaton, mangita kag kwarta aron nga naa na kay ikapa-check up anang imuhang gibati karon nga sakit sa kilid og sakit anang lower back nimo. Yes, pa-check up lang was na kapital. Pangitain nagpaagi, pwede ka manghiram, pwede ka na muprinda, pwede ka na ibaligya para lang matagapagtagad ang imuhang pagpingit sa imuhang hawak. Kaya di na basta-basta na. Regarding sa idea nga gibarang ka, kami ni Lola, wa na may hawak, ana. Mao man, kay kung gibarang pod ka dong, halimbawa pating sukuha gyud ato imuhang ex sa imuha, nganong diha ra man siya magbarang-barang sa kilid? Ha? Naa may mga vital organs. Naapoy imong gabas. Kung suko gyud kay siya nimo, anong dili man ka na mo barangon? Nganong diha ra man siya sa kilid-kilid? Opinyon ra na mo dong ha, pero sa karon, ang pinakauna nimong buhaton mao nga dapat makakita kag kwarta aron makapa-check up ka. Kanang about sa barang, unya na napuhon mahuman kas doktor. Pero madutlan juga barang ko na kay daotang binuhatan. Kung guilty ka, patanaw dito sa mananambal. Ana ra ka simple.
basin di, magpangitaan nagpaagis mo na nambal. Mauman, laban lang yun dong Aldrin. Og daghan kayong salamat sa pag-share ni ining imuhang story. Ikaw po din nakabisyo kung naa kay suliran sa kinabuhi sa gugmaon sa pangamatang sa suliran. Ali na, kung gusto nimo nang i-share, PM lang. Ay lagkawaw, pwede tang mga lias. Amping kanunay letter sender, Kabisyo Aldrin. Ay kalimot sa pag-ampo. Maulian ra kabay. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Huba. Always your number one. SM radio station. Love.